Si Kristo ang sanghong nga mianhi sa paghatag kanato sa kahoy sa kinabuhi. Uban sa titulo ni ini nga sermon, atong tun-an ang mahitungod sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan ug sa kahoy sa kinabuhi. Ang 66 nga libro sa Biblia puno sa misteryo. Mao nga nahisulat sa Revelation chapter 22 nga dili gayud nato usbon ang bisan unsa gikan sa Biblia. Sa Revelation chapter 5, nahisulat nga gawas kun ang kaliwat ni David dili moabot, ang Biblia dili gayud mabukhad. 이렇게까지 성경에서는 분명하게 그렇게 알려주고 있습니다. 이 성경은 Ang Biblia dili pagtuon sa mga tawo. Tungod niini, unsaon nato pagsabot kung unsay nakatago sa Biblia. 올바르게 이해하려면 Kinsa ang kinahanglang moabot? Kinahanglan moabot ang Dios. Dili kita makabaton og saktong pagsabot kung wala ang mga pagtulunan sa Dios. Hatagan ko ikaw og usa ka pananglitan. Usa ka inahan nagampo sa Dios adlaw ug gabii alang siyang anak. Samtang siya nagampo, ang mga luha midagayday sa iyang nawong. Kasamtangan, ang tinulo sa luha nahulog sa gamayng glass test tube. Gipresentar sa magtutudlo ang glass test tube nga adunay sulod nga sinsirong luha sa inahan ngadto sa iyang mga estudyante. Mga igsuon, ang glass test tube nga imong nakita adunay tinulo nga luha sa inahan. Karon, kung atong analisahon ang mga bahin, unsa nga mga elemento ang naa sa sulod niini, nangutana siya. Mipadayon siya, gikan sa pisikal nga panglantaw, ang mga luha gilangkuban og tubig o gamayng gidaghanon sa asin. Apan, wala ka ba maghuna-huna nga adunay lain pa? Ang magtutudlo nangutana pag-usab, sulod niining tinulo sa luha, ana ang kinasing-kasing nga gugma sa inahan alang siyang anak. Makuha ba nimo kana nga gugma pinaagi sa paggamit sa bisan unsang siyentipikong kahimanan? Anaa ba'y makakuha niini? Ang kinasing-kasing nga gugma og dedikasyon sa inahan alang sa iyang anak, anaa ni anang tinulo sa luha. Apan imposible nga makuha kini gikan niini. Samtang atong palandungon kining butanga, karong adlaw, atong hunahunaon ang lawom nga kabubuton sa Dios nga nakatago sulod sa Biblia. Unsa nga mga paningkamot ang gihimo sa Dios alang kanato pinaagi sa pag-anhi niining kalibutan. Bisag kapila nila analisahon ang tinulo sa luha, imposible nga makit-an ang gugma og sakripisyo sa sulod niini. Bisan pa ni ana, sulod ni ana nga pagtulo sa luha, daghang elemento ang anaa. Ang sinsirong kasing-kasing sa inahan, anaa niini. Uban sa debosyon o gugma, alang sa iyang anak. Dili kini makuha sa bisan unsang mga butang. Karon kinahanglan natong masabtan ang sakripisyo o gugma sa langit ng amahan ug langit ng inahan kinsa mianhi niini nga kalibutan aron sa paghatag kanato sa kahoy sa kinabuhi. Kita kinahanglan nga makaamgo kini mao kadako nga paghigugma nila kanato. Ang langit ng amahan ug langit ng inahan giluwas ang ilang mga anak pinaagi sa pagkulit sa ilang unod ug pagpaagas sa ilang dugo. Dapat natong ilhon ang gugma pinaagi sa Biblia. Karon, bahin ining butanga, atong susihon ang mga pulong sa Biblia. Atong tan-awon ang basahon sa Genesis chapter 2 verse 16. Sa Genesis chapter 2 verse 16, kini nahisulat, giingnan niya ang tawo, makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Kung mukaon ka niini ni anang adlaw, mamatay kagayod. Ang Dios miingon, kamu adunay kagawasan sa pagkaon sa bisan unsang kahoy sa tanaman sa Eden, apan dili ka mukaon gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Kay kung mukaon ka gikan niini, mamatay ka gayud. Apan si Adan ug Eva nailad sa bitin ug mikaon sa bunga. Ingon nga resulta, sila gipapahawa. Dili ba nahitabo ang ingon ka makaluluoy nga kahimtang? Mupadayon kita sa chapter 3.
chapter 3 verse 1. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babayi, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babayi, makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supako namo kini, mamatay kami. Mingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man gud siya nga kun mukaon kamo niini maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babayi nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya bunga ug gikaon niya kini. Unya, gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilag kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo sila mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Niining paagiha si Adan ug Eva nga nailad ni Satanas mikaon sa bunga ug gitakdang mamatay. Ingon sa nahisulat sa Romans chapter 7, pagkaalaot ko gayud, kinsabay muluwas kanako gikan niining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Bisan pag sila maghinulsol, sila nakalapas na sa balaod sa Dios. Imposible alang kanila nga makabalik sa ilang kanhing kinabuhi sa tanaman sa Eden. Apan, ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan, dili lamang ang kahoy sa tanaman sa Eden. Ang kahoy sa kinabuhi didto usab. Bisan pa kun ang usa ka tawo makasala sa pagkaon sa bunga sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan, basta makakaon siya sa kahoy sa kinabuhi, dili ba niya mapasiguli ang iyang kanhing kinabuhi? Tungod niini, gibabagan sa Dios ang dalan aron ang mga makasasala dili makaduol sa kahoy sa kinabuhi. Atong tan-awon ang chapter 3 verse 22. Genesis chapter 3 verse 22. Unya miingon ang Ginoong Dios, karon ang tawo nahisama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay dautan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi, aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kangturan. Kinahanglan natong tan-awon ang mga kinaiya niining duha ka kahoy. Gibuhat sa Dios ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan, ingon nga usa ka kahoy nga mutultol sa mga mukaon niini ngadto sa kamatayon. Unsa pod ang kahoy sa kinabuhi? Gibuhat kini sa Dios ing kahoy nga mugiya niadtong mukaon niini ngadto sa kinabuhing dayon. Ipadayon nato ang verse 23. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tanaman sa Eden ug gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Gipapahawa sa Dios ang tawo ug gibutangan niya ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kerubin ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Bisan pa gusto ni Adan ug Eva nga muduol sa kahoy sa kinabuhi, kinsa ang naa didto? Sa sugo sa Dios, ang mga kerubin nagkupot ug nagdilaab nga mga espada ug nagbantay sa dalan paingon sa kahoy sa kinabuhi. Kung ang katawhan makakaon gikan sa kahoy sa kinabuhi, sila makalingkawas gikan sa sala nga gipasa gikan kang Adan ug Eva. Dili ba ang orihinal nga sala ni Adan napasa gihapon sa tanang katawhan karon? Aron mawala ang sala, ang katawhan kinahanglang mukaon gikan sa kahoy sa kinabuhi. Mahimong adunay lain-laing mga kabalaka. Alang sa mga estudyante, kinahanglan silang magtuon og makigkompetensya sa ilang mga kaedad sa mga eksaminasyon. Sa mga trabahante, nabalaka sila nga matangtang sa trabaho ug naghunahuna sa ilang amo. Kung ikaw ang CEO sa usa ka kumpanya, mabalaka ka nga magunahuna unsaon nako pagpadagan sa kumpanya nga epektibo. Niining paagiha ang matag usa adunay lain-laing mga kabalaka.
Bisan pa, bisan kung gihulog kita dinhi sa kalibutan ug nawala ang tanan, adunay usa ka butang nga kinahanglan natong pangitaon, ang kahoy sa kinabuhi. Kini mao ang labing importante. Dili gayud nato kini pakyason. Sa dihang gipukaw kita sa Dios sa orihinal nga sala, pinaagi sa kasaysayan sa tanaman sa Eden, kinahanglan natong pangitaon ang tubag niini nga butang. Kini ang hinungdan sa atong pagkaanaa dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang mga tawo wala mahibalo niini, sila nagunahuna lamang unsaon nako pagpangita ug daghang kwarta. Unsaon nako pagkahimong mas maayo kaysa sa uban. Anaa sila sa ingon kahimtang sa pagkabalaka. Makaluluoy kini. Ingon sa naisulat sa Genesis, tungod kay ang sala nagsugod gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan, nan, ang kahoy sa kinabuhi nahimong yawi nga makasulbad sa tanang isyu sa sala. 하나의 귀한 열쇠가 될 것입니다. Busa, kini nahisulat sa Biblia, kini ang gisaad sa Dios kanato. Unsa man kini? Kini ang kinabuhing dayon. Unsa ang kinaiya sa kahoy sa kinabuhi? Kini motultol ni adtong mukaon niini ngadto sa kinabuhing dayon. Hunahuna ang saad nga gihatag sa Dios kanato. Kini ang paghatag kanato sa kinabuhing dayon. Sa laing pagkasulti, unsa ang ihatag sa Dios kanato? Hunahuna ang kasaysayan sa tanaman sa Eden. Sa katapusan, ang kinabuhing dayon dili mahatag kanato kung wala ang kahoy sa kinabuhi. Dili ba kana ang hinungdan ngano nga ang Dios nagsaad kanato og kinabuhing dayon? Kung bahin sa atong pagtuo, kung walay pagpasiguli sa kahoy sa kinabuhi, bisan ang usa ka gatos ka tuig sa kinabuhi sa pagtuo, mahimong walay pulos. 신앙생활 100년을 해도 소용이 없습니다. Kini tungod kay kung wala kini, walay usa nga makalingkawas gikan sa sala. Nan, unsa ang kamatuoran sa kahoy sa kinabuhi? Atong hibaluan ang mahitungod sa kamatuoran sa kahoy sa kinabuhi. Atong ablihan ang basahon sa John chapter 6. Atong tanawon ang verse 53. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton. Unsay dili mabatunan? Dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo. Unsay maanaa kaniya? May kinabuhing walay katapusan. Dinhi kinahanglan natong hatagan og pagtagad ang pulong kinabuhing walay katapusan. Walay laing paagi nga ang katawhan makabaton og kinabuhing walay katapusan gawas sa kahoy sa kinabuhi. Apan 2000 ka tuig ang milabay sa dihang si Jesus mianhi niining kalibutana naluoy sa katawhan unsa nga pagtulun-an ang iyang gisangyaw? Siya miingon, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo. Unsay iyang mabatunan? Kinabuhing walay katapusan. Ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Sa tanaman sa Eden, ang Dios miingon nga kung kinsa ang mukaon gikan sa kahoy sa kinabuhi, makadawat sa kinabuhing dayon. Ug sa John chapter 6, si Jesus miingon nga bisan kinsa nga mukaon sa unod sa anak sa tawo ug miinom sa iyang dugo, adunay kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni ining pares nga bersikulo sa bag-ong kasabutan, atong masabtan ang kamatuoran sa kahoy sa kinabuhi. Unsa ang girepresentar sa unod ug dugo ni Jesus didto sa tanaman sa Eden? Kung susihon natog maayo ang problema, atong makaplagan ang tubag. Dili ba ang mga tawo nag-ingon nga kung diin adunay problema, adunay solusyon? Ang solusyon sa sala anaa sa tanaman sa Eden. Tungod kay nahisulat kini nga sa tanaman sa Eden, walay laing paagi sa kinabuhing dayon gawas sa kahoy sa kinabuhi. Unsa ang girepresentar sa unod ug dugo ni Jesus? Ang unod ug dugo ni Jesus nagrepresentar sa kahoy sa kinabuhi. Ang daang kasabutan usa ka anino, ug ang bag-ong kasabutan mao ang kamatuoran. Ang kahoy sa kinabuhi sa tanaman sa Eden usa ka anino. Unsa ang kamatuoran?
Si Kristo nagsaad sa paghatag og kinabuhing dayon sa katawhan, pinaagi sa iyang unod og dugo, nga mao ang kamatuoran sa kahoy sa kinabuhi. Nan, unsaon man nato pagkaon sa unod ni Jesus ug pag-inom sa iyang dugo. Kung kini masayop sa pagsabot, ang pagluto sama sa unang simbahan mahitabo. Sa panahon sa unang simbahan, sa dihang daghang mga hintil ang nagluto sa mga Kristiyano, ilang giakusahan sila nga nag-ingon, 고통을 받게 할 때 ang mga Kristiyano mukaon sa unod sa tawo. 인육을 먹는 그러한 Sila usa ka malisyoso nga organisasyon. 숭악한 단체다. Ilang gimarkahan ang mga Kristiyano sa maong daotang mga istorya o gihimo silang pagkaon sa mga leon ug mga taong gipangtuhog sa kahoy didto sa Colosseum. 인간 촛대가 되기도 하고 Niining paagiha, ilang gitawag ang mga Kristiyano ingong mga erehes o gipatay sila. Si Jesus mingon, bisan kinsa nga mukaon sa unod sa anak sa tao ug miinom sa iyang dugo, may kinabuhing dayon. Kini nga pagtulunan gitipigan sa unang simbahan. Sa unsang paagi kita makakaon sa unod ni Kristo ug makainom sa iyang dugo? 우리 마태복음 Atong ablihan ang basahon sa Matthew chapter 26. Sa Matthew chapter 26 verse 17, kini nahisulat, sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Jesus mingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon miabot na ang akong oras, ako kang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay. Ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila ug giandam nila. Unsa ilang giandam? Giandam nila ang pagsaylo. Unsay koneksyon sa kahoy sa kinabuhi, sa unod ug dugo ni Jesus ug sa pagsaylo? 내용을 우리가 지금 보고 있을까요? Atong pangitaw ng tubag sa verse 26. Verse 26. Samtang nangaon sila, samtang gisaulog nila ang pagsaylo. Mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Ug mingon siya, dawatan niyo kini ug kana. Kini mao, unsa kini? Kini mao ang akong lawas. Siya miingon nga ang pan sa pagsaylo mao ang iyang lawas. Verse 27. 27절입니다. Unya gikuha niya ang kupa, ang bino sa pagsaylo anaa sa kupa. Nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Unsa ang gisugo ni Jesus nga ilang buhaton? Inom kamong tanan niini, siya miingon. Kini mao, kay kinsan dugo kini? Ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Atong susihon ang mga verse sa John chapter 6 ug Matthew chapter 26 ingong mga pares nga bersikulo. Si Jesus miingon, ang mukaon sa unod sa anak sa tawo ug miinom sa iyang dugo, may kinabuhing walay katapusan. Sa dihang atong nabasa, ang pan sa pagsaylo ug bino nagrepresentar sa iyang unod ug dugo. Busa, unsa ikasulti bahin ni adtong nakaambit sa pagsaylo? 뭘 먹고 마신 사람들입니까? Sila mao kadtong mukaon sa unod ni Jesus ug moinom sa iyang dugo. Sa ingon, sila makaambit sa saad ni Jesus sa paghatag og kinabuhing walay katapusan. Sa laing pagkasulti, ang pagsaylo mao ang kahoy sa kinabuhi. Karong panahona, adunay dili maihap nga mga simbahan sama sa balas sa baybayon, apan wala nila gisaulog ang pagsaylo. Ang kamatuoran nga sila wala magsaulog sa pagsaylo, nagpakita nga sila walay kahoy sa kinabuhi. Ang kamatuoran nga wala nila ang kahoy sa kinabuhi, nagpamatuod nga sila gikontrol sa sala. Dili ba ang pagsaylo mao ang kamatuoran nga nagluwas kanato gikan sa gahom sa sala ug kamatayon? Dili ba ang pagsaylo nagtugot kanato nga makabaton og kinabuhing walay katapusan? Busa, unsa ang labing gikinahanglan sa mga tawo? Dili kini material nga mga kabtangan o kahibalo sa akademiko o pagdayeg gikan sa mga tawo. Walay makasulod sa gingharian sa langit uban niining mga butanga. Dili ba ang gingharian sa langit mao ang dapit nga atong masudlan uban sa kamatuoran sa kahoy sa kinabuhi? Mao kini ang hinungdan nga ang Dios mianhi niining kalibutana
ug mitukod sa regulasyon sa kamatuoran ang pagsaylo. Dugang pa, gitawag niya kini nga bag-ong kasabutan. Moadto kita sa basahon sa Luke chapter 22 verse 7. Atong tan-awon ang chapter 22 verse 7. Ug miabot ang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo nga maoy ting-ihaw sa mga nating karnero nga maoy kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo ug ikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Mupadayon kita sa verse 13. Busa nang lakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukma gayud sa gisulti ni Jesus kanila ug ilang gihikay ang panihapon. Sa pag-abot sa takna sa panihapon, mitambong si Jesus sa kan-anan uban sa mga apostoles ug miingon siya kanila, dako kayo ang akong tinguha. Unsa ang gitinguha ni Jesus nga buhaton? Sa pagkaon uban kaninyo ni ining panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo, sa dili pa ako mag-antos. Nasabtan ba nimo ngano nga dako kaayo ang tinguha ni Jesus sa pagsaulog sa pagsaylo? Kini tungod kay kung wala ang pagsaylo, walay solusyon alang sa mga sala sa katawhan. Ang labing importante nga yawi alang kanato sa pagsulod sa gingharian sa langit, anaa niini nga kamatuoran. Mao nga si Jesus niingon, dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Niyana lamang maablihan sa katapusan ang dalan paingon sa kahoy sa kinabuhi nga gibabagan. Atong tan-awon ang talan-awon sa pagsaulog sa pagsaylo. Mupadayon kita sa verse 19. Verse 19. Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Si Jesus miingon nga ang pan sa pagsaylo kay ang iyang unod. Buhatan niyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Ang bino sa pagsaylo, anaa sa kupa. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa, unsa kini nga kupa? Mao ang bagong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Ang pagsaylo mao ang kamatuoran sa bag-ong kasabutan. Pinaagi sa bag-ong kasabutan, makadawat kita sa kapasayloan sa mga sala. Pinaagi sa bag-ong kasabutan, si Kristo nagbuhat isip tigpataliwala, tali sa Dios ug kanato. Gipasaylo niya ang tanan natong kasalanan, ug dili na niya hinumduman ang atong mga sala. Siya usab naghatag kanato sa langit nung kabilin, ang gingharian sa langit. Tungod ni ining tanan nga mga rason, iyang gidala kanato ang pagsaylo, ang kamatuoran sa kahoy sa kinabuhi. Unya, aduna ba'y makadala sa pagsaylo? 아무나 가지고 올 수 있는 것입니까? Kung atong susihon ang nahisulat sa Genesis, atong makita nga ang Dios nagbutang og mga kerubin aron babagan ang dalan paingon sa kahoy sa kinabuhi. 전부 그 길을 잘 Dili kini mahimong duulon ni bisan kinsa. 수 없는 그러한 세계입니다. Unya, kinsay makaabli ni ini nga dalan? 볼 수가 있는가? Ang tubag mahimong tin-aw kung atong tagdon kung kinsa ang nagbabag sa dalan paingon sa kahoy sa kinabuhi. 답이 이제 절로 나옵니다. Kinsay nagbabag sa dalan? 누가 그 길을 차단했습니까? Gibabagan kini sa 하나님께서 Dios. 막으셨습니다. 그렇다면 Busa, 하나님 maablihan ba ang dalan nga 명령에 gibabagan sa Dios kung moabot ang presidente og miingon, ablihi ang dalan? Kinsa ang makaabli ni ini nga dalan? 우주에서 오직 유일무이하게 Ang 누구만 Dios lamang. Ang Dios kinahanglang muanhi ug mag-abli sa dalan alang kanato. Mao nga si Hesukristo, ang Dios nga miani sa yuta diha sa unod, nag-abli sa dalan sa iyang unang pag-anhi. Iyang gibutang ang kamatuoran sa kahoy sa kinabuhi sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan. Apan, 근데 adunay dili maayo nga nahitabo. Human mikayab si Jesus, gisaulog sa simbahan ang pagsaylo sulod sa mga usa ka gatos ka tuig. Apan sa mga AD 155, mitungha ang mga panagbangi. Niadtong panahona, ang simbahan nabahin ngadto sa simbahan sa Sidlakan ug sa simbahan sa Kasadpan. Makita nato kini sa kasaysayan sa simbahan. Si Polycarp mao ang representante sa simbahan sa Sidlakan. Siya miingon dili na mo gustong sa aulugon ang pagsaylo sa bisan unsang adlaw gawas sa ika-14 nga adlaw sa Nisan. Mao kini ang gibuhat ni Hesukristo ug ang tanang apostoles nagsaulog usab sa pagsaylo sa ika-14 nga adlaw sa Nisan. Binuang ang pagsaulog sa pagsaylo sa adlang Domingo gawas sa pitsa nga gitakda alang niini. Niadtong AD 155, mitungha ang unang kontrobersiya tali ni Anicetus sa simbahan sa Kasadpan ug ni Polycarp sa simbahan sa Sidlakan. Apan wala sila magkasinabot. Dayon, mga AD 197,
nagsugod ang ikaduhang pagsulay sa pagwagtang sa pagsaylo. Si Pope Victor mipahayag, ang pagsaylo kinahanglan sa ulugon sa Domingo o gipugos ang uban. Agig tubag, si Polycarp sa simbahan sa Sidlakan, miprotesta batok kaniya. Isip ikawalong obispo, wala pa gayud ako makakita sa mga nag-una nga nagsaulog sa pagsaylo sa bisan unsang adlaw gawas sa ika-14 nga adlaw sa Nisan. Na-record kini sa kasaysayan sa simbahan. Kana usa ka butang nga wala pa nako makita kaniadto, dili namo tugutan kana. Adunay ikaduha nga kontrobersiya mga AD 197 apan ang pagsulay sa makausapa wala mulampos. Apan, sa AD 325, ang pagsaylo, ang kamatuuran sa kahoy sa kinabuhi, giwagtang. Ang pinakabililhong gasa nga gihatag ni Hesukristo sa katawhan, kay nawagtang. Sanglit ang katawhan gitakda nga mamatay pinaagi sa pagkaon gikan sa kahoy sa kaybalo. Sa maayo og dautan, ang ilang gikinahanglan mao ang kahoy sa kinabuhi. Ang ilang gikinahanglan dili kwarta, o bisan unsang matang sa edukasyon o kabantog o gahom. Apan dihay mga pagsulay sa pagwagtang sa kamatuoran sa kahoy sa kinabuhi, ang pagsaylo. Sa 155, 197 ug 325. Sa katapusan, gitigom sa Romanong Emperador Constantino ang tanang mga obispo nga mao ang mga pastor sa modernong termino gikan sa mga simbahan sa Sidlakan ug simbahan sa Kasadpan ug uban sa iyang otoridad isip emperador. Iyang giwagtang ang pagsaylo sa Konseho sa Nicea niadtong AD 325. Ang pagwagtang sa pagsaylo nagpasabot sa pagkawalay paglaom. Para sa katawhan nga nakasala sa langit, ang labing hinungdanong elemento mao ang pagsaylo sa bag-ong kasabutan. Gihatag ni Hesus sa katawhan ingong gasa. Bisan pa ni ana, ilang gipugngan o gibilanggo ang mga tawo nga nagsaulog niini. Sulod sa taas nga yugto sa 1,600 ka tuig, ang mga tawo wala magsaulog sa pagsaylo o kini nagpadayon hangtod karon. Apan, unsa ang katuyuan sa pag-anhi sa Dios dinhi sa yuta. Siya mianhi aron sa pagluwas sa katawhan. Mupakita siya sa ikaduhang higayon aron sa pagdala sa kaluwasan niadtong nagpaabot kaniya. Sa diha nga siya moabot sa ikaduhang nga higayon, siya kinahanglan nga dili moabot nga walay dala. Unsa ang iyang dad-on? Kinahanglang dad-on niya ang kahoy sa kinabuhi aron sa pagtubos sa katawhan gikan sa ilang mga sala. Busa, sa iyang pag-anhi sa ikaduhang higayon, kinahanglan iyang dad-on ang pagsaylo, ang kamatuuran sa kahoy sa kinabuhi. Dili kini akong kaugalingon nga mga pulong o opinyon. Kini ang mga pagtulunan sa Biblia ug ang gitudlo ni Kristo ansanghong kanato. Karon, ang mga simbahan sa kalibutan nag-ingon nga ang pagsaylo wala kinahanglana. Apan sa pagkatinuod, kinihingpit nga kinahanglanon alang niadtong gusto nga makasulod sa gingharian sa langit. Atong tan-awon ang Isaiah chapter 25 verse 6. Dinhi sa bukid sa Sion, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon. Unsa pa ang iyang andamon? Og mga labing maayong bino. Unsa kadugay kini nga bino gitipigan? Kini gitipigan sulod sa kapin sa 1,600 ka tuig. Ang Dios mag-andam og usa ka bangkete sa maayong bino ug iyang lamyon ang kamatayon sa walay katapusan. Sa tibuok Biblia, unsa nga bino ang adunay saad sa pagwagtang sa kamatayon? Sa dihang gitukod ni Hesukristo ang bag-ong kasabutan nga nag-ingon, gitinguha ko gayud ang pagkaon niini nga pagsaylo. Sa laing pagkasulti, unsa ipasabot sa dihang ang Dios miingon, lamyon ko ang kamatayon hangtod sa kahangturan? Kini nagpasabot nga iya kitang hatagan ug kinabuhing dayon. Ang pagsaylo may usa ka bililhong gasa alang sa katawhan. Kadtong gustong moadto sa gingharian sa langit, kinahanglang anaa niini nga kamatuuran. Atong tan-awon pag-usab ang chapter 25. Dinhi sa bukid sa Sion, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug mga labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa tanang kanasuran. Gunubon sa dayon sa Ginoong Dios ang kamatayon.
사망을 영원히 멸하실 것이라. Lamyon sa Dios ang kamatayon, pinaagi sa bino. Kini nagtumong sa bino sa pagsaylo. 없다는 사실은 Nasayod kita pag-ayo nga ang bino sa pagsaylo lamang ang adunay maong saad. Ug pahiran ang mga luha ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan, mao kini ang gisulti sa Ginoo. Inig-abot niya atong adlaw ang tanan moingon, kinsa ang tig-abi-abi niini nga bangkete diin ang kamatayon gilamoy sa maayong bino? 누구시라고요? Kinsa man siya? 우리가 그를 기다렸습니다. Siya mao ang Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. 여러분, Mga igsuon, kinsay naghatag kanato sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan? 허락해 주시고 에덴의 Kinsa ang nagdala kanato sa espirituhanong kahoy sa kinabuhi? 바로 누구십니까? Si Kristo ang sanghong ug ang bag-ong Jerusalem nga langit ng inahan, nagdala ni ini alang kanato. Dili ba? 성경은 Ang Biblia tin-awng nag-record, 이분은 siya mao ang Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. 그가 우리를 Kinahanglan nga dili kita magsalig sa bisan unsang butang alang sa atong kaluwasan. 인류에게 Ang labing importante nga butang alang sa katawhan mao ang kahoy sa kinabuhi. Ang Dios lamang ang makadala sa kahoy sa kinabuhi. Nagahatag ako og walay katapusan nga pagpasalamat kang Kristo ang sanghong ug bag-ong Jerusalem nga langit ng inahan sa pag-abli sa dalan sa kinabuhing dayon ug kaluwasan pinaagi sa bag-ong kasabutan sa pagsaylo ug nagtultol kanato ngadto sa kamatuoran sa kahoy sa kinabuhi. 오직 Ang usa nga moabot uban sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan mao ang Kristo nga magpakita sa ikaduhang higayon alang sa kaluwasan sa katawhan. 우리 구원을 위해서 Iya kitang tubson gikan sa atong mga sala. 사실을 Palihog pamatud ikini pag-usab pinaagi sa mga propesiya sa Biblia. 그리스도 안상 Bisan asa kita dadon ni Kristo ang sanghong ug bisan asa kita dadon sa langit ng inahan, dili gayud kita mapakyas sa pagsunod kanila hangtod sa katapusan. Ang Church of God lamang ang adunay kahoy sa kinabuhi. Ang langit ng amahan ug ang langit ng inahan, mitawag kanato ngadto sa kamatuoran ug mitugot kanato nga makahibalo sa bag-ong kasabutan sa pagsaylo. Atong pasalamatan ug pasidunggan sila niining malipayong adlaw nga igpapahulay. 좋겠습니다. Sa pagbaton sa ingon nga kalipay sa atong kasing-kasing, magkinabuhi kita uban ang hayag nga paglaom. Pinagi niini, gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.